Good morning sa inyong tanan mga ma'am sir. Grabe gid ang mga panghitabo no. Gikan atong October. So grabe gid ang iyang mga panghitabo karon November naman. So tinuod jud ang giingon sa usa ka pastor. So sakto gid ang giprapisay sa usa ka pastor nga tagagawas mga ma'am sir. Nga pag sulod sa November o October na mga traidya ka maabot. So usahay gibaliwala ra atong iyang giprapisay sa usa ka pastor, gibaliwala sa mga tao. Apay tan-aw pa nako dito mga comment dito gikaan pangkatawan pa gid siyang mga reaksyon na karon nahitabo na. So karong December nga na po ang giingon. So bantay-bantay lang tana kay tuod jud ko nga hitabo na. Pero ingon pa siya di na mahitabo kung dili na ta mosimba sa mga rebulto ug magdaig na ta sa tamboy na Dios. Dili na mahitabo unang bantog na doon nga inaana nang hitabo tag mga traidya tungod sa mga idolatry. Ay pan maginabawal magina ang simba tag rebulto ay diha magina to na mabasa sa Exodo 20 bersikulo 1 padong sa ubos. Diha nato na mabasa ang kasuko sa Ginoo. So niabot na gid ang kapungot sa Ginoo no. Niya hapit na pud ang January. So kuan na pud sila ng ilang rebulto nga si itim na Nazareno. So bahalag masuko man sa kuha basta ako lang nga nagsulti lang ko sa tinuod kung saang ipasabot sa Ginoo nga suko jud ko siya ng mga rebulto mga ma'am sir. Kay sa pag inyong basahon na diya sa Exodo 20 bersikulo 1 padong sa ubos diha nimo na mabasa og unsa ang kasako. Yun pa ang Ginoong Hesus nito nagsilos sa mga tao nga nagsimba sa mga rebulto tungod kay nakahibalo ang Ginoo nga nganong kana man gisimba sa mga tao ng mga rebulto nga kahoy ra man na unang ang Dios niabot gyud ang iyahang kasuko no. Nagpa-remind siya so sa nahitabuan sa mga linog o baha. Pasalamat sa Ginoo nga naluwas pa ta wa ta na apil wa ta na anod wa ta na kuan sa linog. So nagpasabot lang na nga gusto sa Dios nga sa moalagad ta niya ug simba ta niya tungod kay gusto sa Dios nga makalingkawas ta sa ato ang mga pagsimba og mga Dios o ana lang. Pasaylo ako sa mga devoted nga mga Katoliko, pasaylo ako. Digo ako nagsulti og unsay tinuod tungod kay gigamit ra ko sa Ginoo nga maka isulti ni ug masuko mo sa kuha. Okay ra nako tungod kay nakabalo ko nga inana gid mo ang yan pero ignon ko kamo isulti na ko ni nga kinasing-kasing tungod kay nakahibalo og nakabasa ko nga suko ang masuko gid ang Ginoo na kung simba tag mga inana. So na lang. God bless sa inyong tanan unta inyo kining masabtan og sa una ra gid ako ni isulti pero karon di na gid ako magwanta nga kinahanglan ako ning isulti. Siguro daghan ang nakita nako nga nagsulti og mga inani pero basin na makakita mo ani akong video basin mahigmata makahigmata mo nga di gina maayo. So kana lang. God bless. Love you all.